Hello mga kapit healer. So yan usab ang inyong labing bus nga lagad, Richard the Faith Healer. So even though suman ka lisod, kagrabe nga akong pagsulay nga nagyan karon. Di ko muhunong igsuon sa pagtabang sa mga tao na kinahanglan og tabang, sa mga tao nga dunay balatian, sa mga tao nga nag-antos sa ilang suliran. Andam ko sa pagtabang igsuon, dili ko muhunong bisan pag unsa man kadako ang problema nga akong atubangon hangtod sa akong kamatayon. Ako gid magpagamit og mutabang sa uban, kay nasabtan ako ug nasayod ko kag gimugna ko sa Ginoo alang niining buluhaton. Muna dili kapugnan ang akong kinabuhi nga mao gini ang inungdan nganong gimugna ko sa Ginoo sa kalibutan para pagtabang sa uban. Kutob sa akong pangitaon ako ang mga tao na kinahanglan, mga tao nga nay grabe nga sakit o balatian, mga tao nga ginagnaog sa demonyo. Akong pangitaon ni galay gisuon para sila matabangan. Tinasam ko dadon sa kapalaran kung man kabati kapait sa akong magian, kung man nga trials, obstacles, challenges ang akong magian, dili ko mohunong kaya nasayod ko pinaagi niini malipay ang Ginoo. Nasayod ko na pinaagi niini i-bless ko sa Ginoo aron daghan pa ko nga tao nga matabangan. Muna karon kalay suod ako naghangyo kaninyo nga labing ubos nga lagad, Richard the Faith Healer, nga inyong iampo asa kanunay gamiton ko sa Ginoo. Samtang buhi pa ko nga biling mga adlaw ni mga oras, ako yung buhaton ng tanan para daghang tao matabangan. Dili ko mohunong hangtod nga ang mga tao nga binuangan sa demonyo dili mapahagawas ug dili matabangan. Una na adri ang alagad ang suwiling nga motabang nimo, PM lang nako, kontaka ko sa akong number. Ibisan asa pa kang dapita, basta makaya lang sa akong bulsa, anhaon tika og tabangan digsoon. Muna nga sa ako nang balikon, dili ni pang reliyon, kundi ang punto rin akong ang ako rin yung purpose mao rin ang makatabang daghang tao nga masalbar silang kinabuhi nga ginagdaog sa demonyo. Muna ikalig soon kung nadungog man ni mga video nakita, ayaw kahadlok, ayaw kaulaw, tuula ko kay andam ko sa pagtabang nimo, libre walay bayad sa unsa pa nang sakita balatian ang naa nimo. Igala, salamat sa pagpaminaw, pagtan-aw. Ang Diyos mo ga-bless kanimo. Shalom and shalom. God bless us all. Hallelujah.